Diami sa vitamin C. Diami sa vitamin C. Dia gasugba. Gasugba mi. Uy, namala starring malagi ning ngani atong. Ginabe. Are pa-picture sa ta. Dara mong sugba. Lalami. Shoot to kill. Shoot to kill. Sugba may bitin. Bitin. Sige ra manggod. Oh. Dai magkuan niya ko. Bitin gagmay ko. Oh, dai langob. Oh. Nakunoy model sa langob. Manay kapantay sa langob. Langob ni Atong. O mo kuno nay mananabal ka ng kakao. Nisod sa langob kay nangitag mga kuan. Manguaig bitin. Doy, tuli ka doy? Ha? Di gagatan bitaw ko ni Jaoy. Isi. Alibe, ali na tabi. Oh, picture na taoy. Money models kahoy. Model sa Jacket. Model sa payong. Kasiksi sa model. Mo taga diri ra. Kaila ka na doy? Taga dampas sila ra duhay nga andungan eh. Lahad luka magilikanan na ha? Baw lagi? Ka naghubo na kay ligo na sila. Ise, dali na se. Darying. Isang agis ng aliwang. Sandas siya. Ino na siya nila. Mag-shopping siguro na. Saan? Sa Kaluha na. Sa Kaluha. Siya karon kay mura na mag way kana bitong saktura kay sa Kaluha way sobra way kuwang mo na ngay mura bag ug nahog pa murag dina. Uy, isi dili ka nang kuan bitaw ka na bang dina wanay panahon do mo sa ako an extension mo nang ngagya hatag sa iya pero ahog kong papanan isi mahugaw kasi. Guys, di agbibi guys oh, natug. Nakatug in taon guys. Galaag ni guys. Nya karon guys dami sa kuan kanang balay sa classmate nya wako na kanaog sa sakyanan guys kay kuan kanang naragbay sa classmate guys oh. Wako na kanaog kay aghong anak natug. Damo na siya gahigda diri sa paa. Tugong mga classmate ting agduhan ako ka classmate ug ang tagya sa balay hingnaog kay nagihatod sa ilaha kanihong classmate guys businesswoman ni kanabang kuan kanang kunot na nagnegosyo siya o kanang mga bilao kay wa man siya anak so mo yang kalingawan namagod siya gipalit dito sa Mangga district Tagbilaran. Palit siya og manok og kuan pasayan kay nay-order siya og mapuhon
So muna nga di ami karon naghatod sa iyang gipalit nya. Manglakaw na pod mi guys, madto mi sa amo ang classmate po dito sa kanang Dawis kay pista man po dito guys. So mamista mi guys, dito na mi gabi pero mo balik mi karon. Nya, gikan po mi nagsuroy-suroy dito sa classmate pod namo dito sa De La Paz Cortez dito sa classmate niya. Suroy-suroy mi guys kay di off man ja. Nakahigayon po og suroy man naghubang mga classmate. So mo ni ron guys kay tagsara man po hinuon mi magsige suroy-suroy kay trabaho nabi may nga trabaho guys. Una nga karon lang nakahigayon dahang invitasyon guys. Saan sang gabi guys na po mi laing lakaw na po imbitasyon ng birthday. Anambok na naman tarinig si kaon guys. Sige na laman. Ampo na laman tagaantag may panglawas kanunay. Nandiyan guys, magkita rami dito sa kumbana dito sa balay sa classmate sa Dawis, Bohol. Yan dili pa din pud mo kasi kuan lagi adoy pasagdi ko dai mugangan le Sayang. Kuan man ni kanang siguro no? Kuan man ni siminto man siguro ni. Di ba ni kahoy? Na mura lang ni siya og sa pintan na ni nga murag nga na Siminto ni. siminto. Yani sipa ko nabuhat man di ay. gani Uy, picture me. ay og ito Picture niyo ba kay dito? gitgit Okay na na. Okay na lagi na mo ay. cute kay Rilaw cute kay ba kwarto sa iyang anak ba